May abot hangtod sa langit ang pasalamat sa 19 anyos nga inahan ngadto sa mga doktor nga nagpaanak kaniya gawa sa Cebu City Medical Center humantay uga ang sugbo sa magnitude 6.9 nga linog. Ani ang report ni Alan Domingo. Tungod sa kakusog sa pagtayog sa 6.9 magnitude nga linog gipagawas ang tanang mga pasyente sa Cebu City Medical Center. Lakip kanila ang 19 anyos nga si Regina Carla Alfanta nga mga nakay na ni atong tungura og nakuhaan og hulagway ang mga doktor nga gaatiman kaniya. Tungod sa kakusog sa pagbundak sa uwan og padung na mogawas ang bata, nagtinabangay ang mga hospital staff nga nagpayong aron mapaanak si Regina. Dihang migawas ng ulo sa bata gigiyahan kani ni Dr. Grace Rabago hangtod nga luwas kining nahimugso. Matod ni Dr. Rabago, team effort sa Cebu City Medical Center ang ilang nahimo aron lang maluwas og mapaanak si Regina. Ingon man nga kuan nga mga anak na sumauto nga gayin ako fully naman wala jud choice ni lusot nang paglusot sa saon timing po di bundak ang uwan mo tong nagtabo team effort oy di ra ko madahan ako sa ato. Matod sa doktor nga una silang galisod sa kahimtang sa inahan tungod kay misaka ang blood pressure niini og posibleng ipaubos na unta sa CS apan samtang gimonitor nila ang kahimtang sa pasyente naabtan sila sa pagtayog sa linog og tungod ini sa gawas na lang nila gihimo ang pagpaanak kang Regina. Dako ang pasalamat ni Regina nga wa siya talikdi sa mga doktor sa CCMC nga matod niya usa ka milagro ang nahitabo. Unang higayon kini nga nasuwayan ni Regina nga mga anak busa galisod siya apan nahulipan kini sa kalipay diha nakita niya ang batang babae nga migawas gikan sa iyang sabakan. Dako jud kayo na kung pasalamat ninyo kay wala jud ko ninyo gipasagdaan. May ra sa diya pag-anak successful ra sa diya. Aron siguradong luwas ang mga pasyente human mitayog ang 6.9 nga linog dinhi sa gawas nga bahin sa ospital ilang giatiman ang mga pasyente apil na ang pagpahimugso sa mga inahan. Gawas kang Regina aduna pay laing tulo ka mga inahan nga gipaanak ang mga doktor sa Cebu City Medical Center. Matod sa Chief of Hospital sa CCMC, Dr. Ripusar, nga nagamit nila ang kanunay nilang pagpangandam lakip na ang earthquake drill sa pagluwas sa kinabuhi sa mga pasyente. Kailangan jud nga in times of calamities dapat prepare jud ang ospital ug ang mga healthcare workers pati sad ang mga pasyente. So tungod ato akong gi-mention gani nga naagi regular nga earthquake drill. Kung magkahiusa ang tanan no makaya gyud nato bisag unsa kalisod sa giingon ni Dr. Rabago ganina nga team effort gyud to. Giila ang nahimo sa tagduma sa CCMC sa ilang mga doktor o mga tanang medical personnel aron masiguro ang kaluwasan sa mga tao nga naa sa sulod o gawas sa ospital. Pero nga ninguha gid ang tanang mga trabahante sa CCMC nga mapahimutang ang mga pasyente atong linog nga mapahimutang sila pagpagawas nga wa joy casualty o wala madisgrasya sa atong gihimo. Adunay paapas nga mensahe si Dr. Grace. Doktor ka ana jud na imong dedication sa imong kuan sa imong pasyente. Kung bisag ika kung naa ka sa akong sitwasyon ako lay naa. Any doctor will do that. Dili na jud ko magmahay. Pwede na lagi ko muusab. Hindi na kuno siya muusab. Kausa na lang? First and last baby, dili na. Sakto na ni. Kauban si Clifford Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.